Tubig, tubig, kinahanglan nako kayo. Hinahinayon din ako ni. Kay wala na ko'y tubig ba? Lisod di mahimot ang survivor diri oy. Mandaginot yung tabi bisag kung sa kagamay ng tubig. Grabe na kung tigom-tigom ani ba? Para makabuo jud kong ingani kadagan nga tubig. Maningkamot jud ko diri ah. Kay nasaad ba ako diri nga lugar. Kay lisod na mamatay ko diri ah ba. Mapasmo ko nya uhaw pa jud kayo. Pero mabuhi man jud ang tao basta nalay tubig mainom. May gani kay buinas kay kong nga tao. Nakatigom kog tubig. Dungaga pa na ako niron taon. Pero usahon ako ni para na ako'y mainom. Mas maayog imnon ako ni karon bay. Kay aron madungagan akong energy ba. La la la, imnon ako kay uhaw na kayo, lami ba jud kay tanaw ng tubig. Hala! Eh, kasayang! Eh, usahon man eh! Uhaw na kayo! Eh, paita jud ani ay! Asa man ko mangita ang tubig ani? Wala ka ko sa unani, basig nana po dito ah! Eh, uhaw na kayo ba? Wala jud tubig diri ah! Paitan, hindi ta kabalo mangitag tubig diri ah, dapita oy. Uhaw na kayo ba? Asa man ning lugar agud ni oy? Ila sa agyo ko diri ah, dapita ba? Wala mo katuod ang asa ko muli. Di uso na nako ni diri kalot be. Kay basig nay tubig diri sa ilalom ba? Tara, nana siguro yung tubig. Wala may tubig ba ay? Eh, unsaon man eh oy? Wa jud kay makita nga tubig ba? Oh, wala jud bisag isa na lang katulo. Eh, paitan ni oy, asa man ko makita ang tubig kung ano kayo ba? Ay, katuka ang sagbot no? Ay, kanang ugat sa sagbot ba? Daghan man na kaayo. Kung pugon ako na, nanay mo gawas na tubig. Matambala na jud niya akong kauhaw ron. Di ara o sagbot. Kani. Ara na ara. Kani, basig na ni tubig ba? Daw, pugon na ako be. Ah, wa man jud mo gawas bay. Oh, wala jud tubig bay, bisag kung saog puga ba. Paita jud aning kaimtangan ni oy. Asa man ko mangitag tubig ani oy? Ay, asa man ko mangitag tubig ani ron? Tesa, unsa man ni? Hala, bani! Hala! Pamilya ning bani ba? Hala! Mao man ning bani nagi kuhaan ni Beatmaster og tubig oh. Daghan ba kay nig tubig ang sulod ani? Pero giunsa ganito niya? Ay, tama! Giputol man na ito niya. Tapos, gibangagan ng tunga. Eh, di jud ay ko pawala og pag-asa bay. Tagaan jud ay ko sa Ginoo ang solusyon ba. Pero karon, ako ni putlon, parehason ako ka Beatmaster ba katong gibangagan ang tunga. Kani be? Pero unsaon man ni pagputol nako? Ay tama, nakadala man ay ko kutsilyo. Asa kito na ko nabutang? Wala man diri bay. Hala basig nabilin to ba? Malasa na jud ako oy. Ay tama, nadala jud ay nako. He, magamit na ako ni be. Nana jud ko'y tubig bay. Karon natambala na jud akong kauhaw. Woo! Kusuga jud ay mo tubig oy. Karon mangita na pud ko pagkaon kay ron matambalan akong kagutom ba. Kay basig na ay mga tanom diri ao. Mangita sa kubi pero ibilin ra nako ni diri. Yara ka? Kay mangita pa ko pagkaon. Hala! Patay! Naalagi si Didang diri! La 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 la. Hoy! Ay! La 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 la! Ngano na man ka diri? Hala la, basig inulo ko di akong tubig! Hoy! Magunsa man ka diri! Hoy! Didang! Magunsa man ka diri! Ngano naabot man ka diri ah? Ha, unsa? Nangita man gud og tubig. Uhaw na man gud kaayo. Unya! Ngano naabot man ka diri ah? Nasaag ra ba ko? Basig nasaag ko ka ha? Bitaw Ark, nasaag ko gani ko no. Tay sa Ark, pila na di ka kaadlaw diri? Ako? 5 days na ako diri oy! Wala kayo nagigikaon no! Kung manghatag ka na imong pagkaon, unsa day na? Kani, pipino man ni, mao man ni akong ginakaon taga-adlaw. Hala, naalagi ka ana lagi, asa ka gikan ana? Kani, dito man ni sa lasanggikan, mao lang po ni nabilin, kaya ako namang gikaon ang uban. La, lamia ana oy, panghatag bi. Ni, dili ko oy, mao na lang gani niya akong pagkaon. Sige na good, gaan man ti ka ani oh. Ni, unsa man po day na? Kani, mo ni ako mina tubig, dagag kinig sulod, mo inom ka? Hinlo man ka ang sulod ana. Oh, hinloy, karon pa jud ka kita ani nga organic man gani kay ni oh. Dili jud madaot imong tiyan ani pag moinom ka. Hala, lamia di ana no. Pero siguro kay sulod ana ba? Oh, basta mag-amiga na ta, yatag ako ni. Ni, dili man ko ganahan anang mga pangag. Problema ba rin na kung mangita rin ang ipon sa kabaw? Ni, dili man ko ganahan anang ngipon sa kabaw kay dagko kaayo. Samot jud kag kapangit ana. Ngano man rin pangit ko? Pero, pakan-an daw kuha na imong gidala daw. Ni, dili ko oy paunahan sa ko painog tubig kay giuhaw baya ko. Unya, ako, gigutom man pug ko. Ah, lain na oy, dili man di ka gentleman di ay. Unsa oy pagkagusto sa tao nimo ana kung ingana ka perminti? Bahala na. Unsaon man pud pagkagusto sa tao sa kuha. Kay pangit ko niya, pangagpadyud ko. Ni, taka ra ka kagwapo nimo. Nya maka-attract pa yun ang imong smile. Sige daw be, smile daw be. Hihi! Na, tanawa, mura ka kataon no no. Lain na jud ni mo, dili ko oy. Anxious, pakyut pag yun ning gwapo oy. Ni gwapo, patik-atik ra na imo ha. Patagaan kag tubig. Tinunood man niya ako ay, wala man ko nagpatik-atik. Kaatik ko nimo, gibungkag biyan nimo among tindahan ha. Sorry na good art, dili man gud ka pautang good. Pero kung yatagan ta kag tubig, mag-uban ta. Oh, kana raman day, walay problema. Ay sige sige, tapos maghimot ag balay nato katang kita ra duha ba. Oo, ana jud art, tapos magkuha pud tag mga pagkaon nato. Tapos mag-uban pa gyud ta habang buhay. Ala ala, ganaan jud ko ana ba. Sige art, tagay ko ana imong imnonon nya tagaan pud ta kaani. Nya mag-uban na dayon ta. Ala ala, kana kana ganaan ko ana. Ye, larao. Wow, daghan tubig jud dayon nya hinlog pag gyud. Ala, salamat art. Palang ano man, bibilab sa punta ha. Uy, hala unsa dito art? Da, asa man? Kadto gud do, duha ra gud art, daghan kayo prutas. Sige, tuloy ko asa dapit ha. Asa man dapit? Dire, dire. Oo, kana dira o kana kana o kana kana kana. Asa man dire? Dire dili man ni bulak man ni. Uy,